everyone, for our convocation for this month of October, our division, the Human Resource Division, ang in charge, lead by our division manager, Ms. Mary Catherine Llanos Cobias. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within give you praise.
Kung perlas na silanganan, halag ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisiin. Sa dagat at bundok, sa simulan, sa langit mo pagkaw, may nilagang tulak at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin na taraw ng kailan, pamay di magdidilim. Lupa ng araw ng walhating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagpay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Itaas natin ang ating kanang kamay. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sabayan ng makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Katungkulan ko ang maglingkod ng buong katapatan at kahusayan at makatulong sa katatagan at kaunlaran ng aking bayan. Sisikapin ko ang patuloy na maragdagan ng aking kaalaman. Magiging bahagi ako ng kaayusan at kapayapaan sa pamahalaan. Susunod at tutulong ako sa pagpapatupad ng mga umiiral na batas at alituntunin na walang kinikilingan. Isaalang-alang ko ang interes na nakakarami bago ang pansarili kong kapakanan. Isusulong ko ang mga programang mag-aangat sa antas ng kabuhayan ng mamamayan. Aktibo akong makikibahagi sa mga dakilang layunin sa lipunan. Hindi ako magiging bahagi at isisiwalat ko ang anumang katiwaliang makakaabot sa aking kaalaman. Gagawin kong kapaki-pakinabang ang bawat sandali. Sa lahat ng panahon, sisikapin kong makatugon sa mga hamon ng lingkod bayan. Ang lahat ng ito para sa ating dakilang lumikha at sa ating bayan. Kasiyahan nawa ako ng may kapal. Vision. The leading water district in the innovative delivery of safe and potable water to every firm and household, built on sustainable development and excellent workforce. Mission. To efficiently deliver top quality products and generate superior returns while responsibly meeting its commitments to its partners in the most honorable manner. Quality policy. Bigos Water District is in the pursuit of consistently delivering safe and potable water to its clientele. We endeavor to continually improve our quality management system and ensure compliance with legal requirements and other requirements of our stakeholders. We aim for customer satisfaction by ensuring service excellence, competent employees, top conditioned equipment, and supportive top management. Sa
morning. Welcome to our monthly convocation for the month of October 2021. So the host for this month's convocation is the Human Resource Division. We have prepared some updates and the relevant CSC memorandum circulars for today. The first update is about the Prime HRM. So what is Prime HRM? It stands for Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resource Management. It aims to elevate public sector human resource management to a level of excellence through the assessment, assistance, and awarding processes of HRM systems, practices, and competencies using HRM maturity level indicators that are at par with global HRM standards. So, in 2019, Digos Water District was conferred, we were recognized and conferred by the Civil Service Commission the Bronze Award for Level 2 maturity level in the Prime HRM. So with this accreditation, our General Manager, GM Daub, has been given the authority to take final actions on appointments. Level 2 is process-defined HRM, that Digos Water District has a set of defined and documented procedure. So unsay kalahian sa usa ka agency na accredited or an agency which is not accredited. So by the way, ang Digos Water District ang pinaka-una nga ahensya diri sa Davao del Sur, Davao Occidental nga na-awardan og Bronze Award for Prime HRM. So, unsay incentives, no, kung accredited ka. But pasabot, like kaganina niingon ko, for our case sa Digos Water District, si GM daob na ang mo-approve sa appointments. However, for non-accredited agency, si Civil Service Commission in the person of Director 2 Richard T. Ortiz ang mo-approve sa appointment. So, abot pasabot ang ato, direksyon na dayon na approve. Ang himuon lang nato is to submit a report on appointments nga na-issue nato or na-issue sa Digos Water District para ma-validate ni CSC nga we are compliant sa tanan nga mga requisites under the program. So karon, nganuman nga naghiskot na pud ko usab niining Prime HRM, no, kay katong first nato nga pagkita-kita diri sa atong online convocation nga si HRD ang nag-host, nag-ingon naman ko daan. But this time by next year mo undergo ta og reassessment. Kaya susama sa atong ISO certification, mag-surveillance man sila, tanawon man nila if we are compliant og ato abang na maintain ang level of maturity nato ug nga tanan nga requirements under the accreditation compliant pa si Digos Water District. So moagi tag reassessment, tan-awon na pud ato ang mga documents, tan-awon ato mga practices, tan-awon ang competencies ni Digos Water District gikan sa management, top management sa level ni GM hangtod sa rank and file. So karon ang atong ang accreditation dili mamahimo lamang sa usa ka opisina. So important kaayo nga magtinabangay kita, tanan nga empleyado, ang ato ang si GM, ang mga miyembro sa tagsa-tagsa ka komitiba under the human resource systems. For example, sa RSP, di ba? Naamantay HRMPSB, no? Sa performance management pod, ang committee under ana mo ang performance management team. Under the LND or our learning and development, si Human Resource Development Committee ang manage, no, sa tanan nato nga learning and development plans and programs. So under sa rewards and recognition nga ato ang HR system,
ang praise committee ang nagdumala sa maong programa under our praise. So karon magtinabangay kita aron ato na pong makuha ang the same na level, maturity level, or even mo level up bata to another maturity level. So depende lang yun nato ni mo level 3 bata. So karon pa man ang HR office nangandam na nag-update sa tanan nga mga atong mga manuals, gi-update nato tungod kay sa latest requirements under the accreditation, kinahanglan klaro sa atong policies, sa atong practices, no, nga atong gigamit or gi-maintain or gi-observe ang equal opportunities, like for RSP, equal employment opportunities. For performance management, wala ba tayo discrimination? Ana, so tanawo no, discrimination in terms of position, no, even sex or sex orientation, even atong religion or atong political affiliation. So there should be no discrimination, no? So ang atong we have in all our manuals and in all our systems, ato yun nga i-observe ang equal opportunity principle. So, magtinabangay kita aron mapadayo nato ang ato ang accreditation. So, karon na ay kabag-uhan, we have MC number 11/2021 on revised administrative disciplinary rules on sexual harassment cases. So I will talk about some important provision. So sa ning sexual harassment. So ang sexual harassment in the workplace is defined as one that is done verbally, no, pinaagi sa mga pulong, physically, sa mga actions, no, or through the use of technology, such as text messaging or email, that has or could have a detrimental effect on the conditions of an individual's employment or education, job performance, or opportunities. Sunod, it could also be a conduct of sexual nature affecting the dignity of a person, which is unwelcome, unreasonable, and offensive to the recipient, or one that is unwelcome and pervasive and creates an intimidating, hostile, or humiliating environment for the recipient. So, klaro naman ano sa atong mga nag-orient naman ta ani nag-orient about sexual harassment. So kanang mga action nga dili madawat or mingon ta nga katulagi unwelcome, no, wala ko nalipay, na offend ko, nasakit ko sa imong action sa kuha, no, mo nang mamahimo na siyang harassment. Like for example, kung physical, kung giagbayan ka sa usa ka co-employee and then it's okay with you, wala ka na bati o kalain o wala ka na feel na malisyosa o lain imong gibati, so that is not sexual harassment. But if nagbayan ka, feeling ka na harass, or even just by looking at you or the words nga gi-alter sa usa ka co-employee, no, ayun siya nga seksihan nimo oy, kurba kay kaglawas. So kung maong mga words wala nakapasakit or na-offend ang maong person, walay sexual harassment nga nahitabo niya ana. But kung na-offend siya sa imong words, mo na niya unwelcome para kaniya, or laina na gyud siya, dili na siya feel safe ba, or feel dili na siya comfortable, mo nang kuan sa maong mga storya o action, sexual harassment na kana siya. So important provisions and sexual harassment. So sexual harassment pwede na mahitabo sa mga dalan, no, public places, nga moapil sa catcalling, wolf whistling, unwanted invitation, misogynistic, transphobic, and sexist slurs. So dili na siya na-contain sa atong opisina, no, within sa atong compound.
pwede na ka ma-charge of sexual harassment even sa tubangan sa opisina, o naa ka sa palengke, o naa ka din na sa park ba kaya, o niya, ang kasaraan ni gani ka na kayo magtapok-tapok, like for example, no, ang mga lalaki, tapok-tapok pa sa daplin sa dalan, and then na iniagi, here comes na iniagi nga, babae ba, o lalaki ba, or whatever, transgender ba, no? O niya, mag-catcall ba? And, who is sexy, ana? Or miss, hubag kay ka, or kanang mangpito, mag-whistle, no? With you, ana, no? So, na kuan ang maong person nga gi-catcall or gitaghuyan, no? So, kana siya. Bisan pa man wala ka sa opisina, gihimo na nimo sa tubangan sa imong tugkaran, pwede gihapon ka ma-charge og sexual harassment kay gi-widen naman ang scope, no, sa asa nga lugar nga pwede ka ma-charge sa sexual harassment. Persistent, uninvited comments and gestures on a person's appearance, like ningon ko ganina, no, sexy kay kami, subag kay ka, or kanang gestures gani nga like inana ba mo ana mutudlo sa mga private parts, mga suggestive nga mga actions, kana siya. Yeah, persistent, balik-balik na nimo ginahimo, posible na siya nga mamahimong sexual harassment act. Another circumstance, pwede ka relentless request for personal details, statement of sexual comments and suggestions. O, kanang mga naay ka nagustuhan, balik-balik yun. Unsa oras ka nagauli, no? Asa dapat inyong panimalay, pwede ti ka bisitahan, o pag-andam uya dito ha, nga sexy ka, something nga yung anak ba nga, mga sexual comments, no? Pwede na siya nga ma-charge as sexual harassment. So sexual harassment in streets and public places also includes, very visual nina, public masturbation or flashing of private parts, groping, magunit-gunit, no? Mahilig mo gunit, asa na abot. Gunit sa hawak, gunit sa kanang, unsay tawag ni ani, sa shoulder, sa kamot, no? Or flashing of private parts, whether any advances, whether verbal. Kanina kung gingon, physical, no, gunit sa hawak, gunit sa buhok, gunit sa shoulders, no, that's physical. Verbal is imong mga words. Uy, nana po ni si beautiful, no, yung mga mata, makakuan sa kuang mga, mga inana ba, mga unwanted nga mga words, no? Unya, ang maong gisultian, maka-feel na siya nga og kahadlok, no? Wala na siya, kahadlok siya for her or his personal space and physical safety. Nya, kung pwede siya mamahitabo sa public spaces, no? Like sa mga alleys, roads, sidewalks, and parks. So, bisan pa man, nahitabo ni outside of our office or our workplaces, pwede ra gyud gihapon ta nga ma-charge, pwede ra gihapon ta mga empleyado ma-charge of sexual harassment bisan pa man nahitabo ni dili sulod sa atong opisina. Online sexual harassment. So this is committed through an online conduct targeted at a particular person that causes or likely to cause mental, emotional, or psychological distress and fear for personal safety. So karon dali na lang magyud kayo ang access nato sa FB. Kung na kay Messenger, pwede na ka mag-video call, no? So pwede po mahitabo ang maong sexual harassment through those platform, no? Mental na. Yeah. Sometimes ba wala tay control over, no, sa phone kung matawgan ta. No, ta kabalon say pakita nato, no, nag-video mga anak. So kaya kauban lang is trabaho, so i-accept po nimo, abi nimo official ang call. And then only to realize and to know and to see nga naa di ay dili, no, dili acceptable nga makita nimo sa maong video call. So na-offend ang maong gitawagan. So online sexual harassment can happen.
So, sa siya nga mga acts, include unwanted sexual remarks, ibalik na pod, mga komentaryo, mga panghadlok, no? Uploading and sharing of one's photos without consent, video and audio recordings, cyber stalking, and online identity theft. So kani siya tanan, no? Imong mga atong activities online, pwede na ma-charge as sexual harassment acts nga katong mga offending nga activities nato online nga dili acceptable and unwelcome. They complain on sexual harassment. Ang atong mga kaso pwede nato i-file sa Committee on Decorum and Investigation. So CODI, una, kana siya established na sa atong opisina, taod-taod na. Apa na ay kabaguhan in terms of composition sa ato ang committee members. Ingon sa latest kani nga MC 11 2021 nga naay mga changes sila nga gina-require. So sama sa kong giingon ang CODI siya good ang isa siya ka independent internal mechanism sa opisina nga gi-form or gi-constitute to address and investigate sexual harassment complaints. So karon, like any other HR committees, nagyo representation ng management and the employee association. So naapod first level, second level, and their alternates na ay representation sa atong ang CODI. Ang head na niya, ang chair sa CODI, usa na kababayi. Unya, pod, minimum of 50% or ang mamahimong members, no? Kinahanglan babayi. So, ang CODI shall be headed by a woman and not less than half of its members shall be women. So, 50% yun na ay representation ang kababaihan. So head of agencies have the duty to prevent and deter the occurrence of sexual harassment cases and provide measures to prevent sexual harassment in the workplace. So ang head of agency mo provide sa siya training og mga gender sensitivity and gender-based violence ng mga trainings on gender sensitivity and gender-based violence para masayod ta, no? Malalaki man o babae ug unsa di ay ng mga acts nga mo constitute na og sexual harassment. So nakaagi naman ta gender sensitivity. So kinahanglan nato siguro mag-reorient. Even some of our activities, remember ko sa men's forum katong gi-allow pa ta face to face. Usa sa mga nahimo nga mga topics nga gihandle ninyo or gihimo ninyo nga nag-invite kong speaker was on sexual harassment, no? So implementation of this can mean the agency may be charged with neglect of duty. So tagaan jud importansya nga ato gining mahimo ang ng ma-manage nato, no? Kini mga sexual harassment cases. Na ay mga administrative disciplinary rules kita nga gihimo ang CSC which our agency ato pud baya pag nagihimo, no? So karon among gipahibaw ang mga empleyado. So unsay classification sa sexual harassment? So pwede siya grave offense. Pag grave offense, punishable by dismissal from the service at first instance of commission. So kung grave, kausap pa lang kanihimo, if found guilty, dismissal dayon from the service. Kung grave offense, punishable by suspension of 1 month and 1 day to 6 months for the first offense and dismissal for the second offense. Or light offense, punishable by reprimand for the first offense, suspension of 1 to 30 days for the second offense, and dismissal for the third offense.
regards to MC number 11, 2021. So, ato sa next na MC, bago na po ni MC number 13, series of 2021 on revised rules on administrative offense of dishonesty. So, unsa ning serious dishonesty? Unsa mga circumstances na makaingon tag serious dishonesty? That is that the dishonest act caused serious damage and grave prejudice to the government, such as when the integrity of the office is tarnished or the operation of the office are affected. So serious dishonesty na siya kung atong daot ang integridad sa opisina, no? Ang image na daot, no? Nabahiran ang image o kadaot sa ato ang ahensya o naapektuhan ang pagpadagan sa asensya because of the dishonest act. The respondent bravely abused his or her authority in order to commit the dishonest act. So another serious dishonesty circumstance where the respondent is an accountable officer, the dishonest act directly involved property, accountable forms, or money for which he/she is directly accountable, and the respondent shows an intent to commit material gain, graft, and corruption. So, unsa man, like sa cash, kuan kay na, no? Sa finance, sa pag-handle sa mga properties, kung makahimo ta o kasagaran ni ana serious dishonesty gyud ang pagtag sa maong act. Serious dishonesty circumstance. The dishonest act exhibits moral depravity, whether or not said act was committed in the performance of duties. So, unsa ang moral depravity refers to an act that is inherently immoral or of innate repulsiveness as to reflect the respondent's total lack of moral and values. Ang example niya na kanang corruption, no? Ano example sa moral depravity? The act involves a CS exam, irregularity, or fake CS eligibility, including impersonation, cheating, and use of crib sheets. So serious dishonesty yun na kung manikas ka while you take a CS exam, or kanang mangita kag laing tao nga take sa exam on your behalf, no? Or gamit ka og kaning mga say tawag ani kanang cheating kalimot ko sa term. Kanang basta kodigo, yeah, that's the term. Gamit tag kodigo na mauna serious dishonesty gyud na. So another serious dishonesty circumstance, it relates to misrepresentation on one's qualification as to education, experience, training, and eligibility. Kano saan na ito siya pwede mahitabo? Kana ganing, for example, fill up ta sa ito ang personal data sheet. Na misrepresentation kung moangkon ta nga kanang graduate ta sa usa ka kurso apan sa pagkatinuod wala jud ka kakuha, no, sa maong diploma. Or sa experience ba kaya mo claim ka nga nakatrabaho ka ani nga ahensya pero sa pagkatinuod wala ka gyud nakatrabaho. So pagpamakak, no, dili mao nga information atong gibutang sa ato ang mga personal data sheet or any other forms na gi-require sa ato. Serious dishonesty na siya nga circumstance. Sa less serious dishonesty circumstance. Less serious siya kung ang damage o ang damage and prejudice to the government dili kaayo bugat, no? So paunsa-unsa ni pag naasuro ng mga criteria nga makaingon tag less serious dishonesty nga kung dili seryoso kaayo ang damage nga imong nahimo. Siguro in terms of kung property or pagpangawat, in terms siguro sa amount, no? I don't know, basta mo ni mga kabaguhan karon. Tanaw na to. Less serious, depende sa kabugaton sa maong act.
Yes, it involves sums of money or government property, and the respondent who is not an accountable officer commits the same. So kung dili ka kanang mga accountable officer, like accountable officer, mangguga kung imong trabaho is kuan ka, like head of the office, or for example, teller ka, kay accountable maka ng kwarta nga gidawat nimo. So maingon ana, pero kung dili ka accountable officer, ma-consider siya less serious dishonesty. Last is the respondent took advantage of his her position in committing the dishonest act, but not to personal gain or benefit. So nahimo niya ang usa ka dishonest act, dili para sa iyang kaugalingon, no? Not to benefit ang iyang kaugalingon, but to others, ma-consider siya nga less serious dishonesty. So, akto na buta sa mga penalties. So, nagisgot ta kaganina, nga kung grave offense, grave dishonesty, ang first nimo nga paghimo ni ana, ang penalty niya is dismissal dayon. So, unsa nang dismissal? It shall carry with it such accessory penalties. Una, makancel ang imong eligibility, no? Civil service eligibility. Ikaduha, forever na gyud ka nga dili pwede makasulod sa public service. Forever na pud ka nga dili ka pwede mo take og civil service exam. Unya, mawala sad pud ang imong retirement benefits, no? Pag dismissal ang penalty. Ang imong terminal leave benefits o ang imong personal contributions sa GSIS, dili na siya ma-forfeit. Mahatag na sa imuha. Ang imo na lang personal contribution. So, katong sa contribution ni Water District, dili na to siya nimo makuha, no? Mawala na siya pag dismissal. However, kung penalty po niya is suspension, it shall carry with it disqualification from promotion. So, dili po kapitan na suspend ka, dili ka ma-promote during sa period sa imong suspension. So, after sa suspension, pwede na po ka ma-promote. Sa less serious ni siya nga kuan. Kay suspension lang man. So, next, humanata sa kuan, revised rules on dishonesty. Adto na punta sa grievance machinery. Usa ni sa mga human resource mechanisms. Na-establish na to ni taud-taud na, kay 2001 pa man ni siya nga MC, apan, isgutan na to balik karon tungod kay para na pod ma-reorient o ma-orient ang atong mga kaubanan o ma-inform sila nga naa day ni inani nga atong mekanismo. So grievance, sa ni mga reklamo mo, no? Kinsa may pwede ma-appeal ani, ma-apply. It applies to all levels of officials and employees in the Digos Water District. Pwede gani po ni para sa non-career employees. So, pwede sa jump order, pwede sila kung na sila reklamo, pwede nila ipa-agi through the grievance machinery. So, unsa na pag-apply for grievance machinery? So, the following instances shall be acted upon through the grievance machinery. So, unsa mga reklamo nga pwede nato ipasaka sa machinery? Is non-implementation of policies, practices, and procedures on economic and financial issues, and other terms and conditions of employment fixed by law. Apil na diha ang sweldo, ang mga insentibo, ang atong working hours, leave benefits. Nga pwede po mo reklamo kung pananglit dugay na process ang atong overtime pay at reasonable, no? Nga dugay kaayo. Nga usab pod unreasonable withholding of salaries. Apil na pod ang inaction on application for leave. So pwede na to na siya reklamo through grievance. Kaduha, non-implementations of policies, practices, and procedures which affect employees from recruitment to promotion, about detail, transfer,
retirement, termination, layoffs, and other related issues that affect them, and undue delay in processing of retirement papers. Kaluoy sa Ginoo, wala pa pud ni nag-inani nga nahitabo nga reklamo. Kay so far naasa ra tay 3 na nga reklamo nga gipasaka sa grievance machinery, no? Okay ra man pud ang result, nagkasinabot ra pud ang nireklamo o ang gireklamo. So peace on earth na pud sila. Ikatulo, inadequate physical working conditions such as lack of proper ventilation in the workplace and insufficient facilities and equipment necessary for the safety and protection of employees whose nature and place of work are classified as high risk or hazardous. So kung feeling ninyo na amoy reklamo ani, wala ni nahatag ni Digos Water District sa inyo, pwede mo reklamo through our grievance machinery. Fourth, poor interpersonal relationships and linkages, such as unreasonable refusal to give official information by one employee to another. And i-appeal na dito ang mga ubang butang, giving rise to employee dissatisfaction and discontentment. So na ay mga matters mo nga wala mo na lipay, diskontento mo, no? Outside sa atong upat nga gisgot ka ganina, pwede nato mapasaka sa grievance machinery. So unsa man po'y dili, no? Unsa nga cases nga dili aksyonan sa grievance machinery? Una is mga disciplinary cases. Kay dito man siya i-resolve pursuant to 2017 rules on administrative cases in the civil service. Kaduha, mga sexual harassment cases tungod kay dito man na siya sa code, no? Naapoy lain nga Republic Act nga mo-handle ni ana. Union-related issues and concerns, dili po nato ni siya mapasaka sa grievance machineries, ug ang protest on appointments. So unsay pamaagi, unsay procedure nato kung naatay mga reklamo nga ato ang gipasaka sa grievance machinery? Is kung mo imo sa din siyang hisgutan sa imong immediate supervisor, no? So diha sa naatay mga levels of how to handle, no, mga grievance cases. So pananglit after nimo nag-discuss sa imong immediate supervisor, wala ka na himuot, no, sa iyang wala ka nalipay sa mga aksyon niya or pag-manage niya sa imuhang information nga naakay kahiupos or nakareklamo, pwede nato siya ipasak. Next, your supervisor. O pananglit sad pod ang imong gireklamo, ang imong immediate supervisor, mo diretso na lang ka sa higher supervisor. So sa division manager o sa imong division head, dito nimo ipasaka imuhang reklamo. Apan wala ka na himuot, no? Sa gidangatan sa imong reklamo, pwede na po ka mo adto na sa grievance machinery. So iagi sa nato siya sa kanang levels ba. Okay. Ato siyang i-settle sa pinakababa nga level, no? Diya sa immediate supervisor, kung dili gani, pwede nato ipasaka sa supervisor, usa ta mo adto sa grievance committee. So pananglit, wala gihapon ka na himuot, wala ka nalipay sa settlement under grievance committee, kang kaatuan, no? Karon sa top management, kang GM daob, no? Pa dito na pud nimo ipasaka ang imong reklamo. Na pa yung tay last recourse, no? Di gihapon ka nalipay sa kuan ni GM decision, pwede ta mo adto mo appeal sa CSC Regional Office. So, og naman ganito yung reklamo, ato sang hisgutan, diretso sa atong immediate supervisor, no? Para dili na mo dako, i-settle na nato, diha pa mismo sa level sa atong tagsa-tagsa ka division sa atong mga reklamo. Okay, mo na. Kinsa man ang grievance committee, mo ni ang composition nato. Ang chairperson is
the highest official responsible for the human resource management. Nga na po'y duha ka division managers, no, nga i-designate ni GM, daob. And as usual, ang atong sa Madiwad, well represented, no, na ay mo represent for the first level positions o second level positions. So, pananglit, ang mireklamo, kagikan sa first level na position, no, ang mo-appeal sa mga meetings to resolve the grievance would be the representative of the first level, no, position or employee, no. Kung second level po, ang second level representative ang mo-appeal sa meeting sa grievance committee to settle or to come up with a resolution with regards to the said grievance. So natay reklamo, ayaw ibutang sa kasing-kasing, basi magkasakit ta sa kasing-kasing, ayaw iluom, no? Pwede ta mo duol sa atong mga kaubanan sa opisina. So napoy grievance form, no? Okay. So mo file ta adto ta sa HR, naa dito ang form. Naa diha ang pangalan sa nireklamo, unsa iyang posisyon, unsang nature sa iyang grievance. For example, wala siya nalipay sa iyang working conditions, no? Pwede dito yung isuwat. Or for example, na siya reklamo against a co-worker, pwede na siya isulat dito. Kaya importante, ato ang masettle ang ato ang mga reklamo para malipayon ta nga mo trabaho. Kay most often than not, kung naa kay mga reklamo nga wala na handle, possible maapektuhan yun ang ato ang performance, no? So naatay mekanismo na ma-handle nato ang mga grievances. Tapos tayo ginatawag nga grievance agreement form. So nag-meeting na, nag-abot na ang person complained of o ang person nga nireklamo, no? Ang nireklamo o ang gireklamo nag-abot dito sa usa ka meeting nga gipatawag sa grievance committee. Unya naana po na dito paunsa nato i-settle ni nga maong reklamo. So magkastoryahay gyud. Kakita dito ang nganong nahitabo, so mo explain si person complained of, no? Sa dating circumstance nganong inana. Ug musulti ang both parties para maka-come up ta og agreement, magkasinabot, no? So napoy agreement reached, so isulat po na dito unsa ang inyong panagsabot para dili na mas mo lala pa ang maong circumstance, no? Unya, naapo tay ginatawag na Certificate of Final Action on Grievance. Muna isulat dito niya. Kani nga mga documents, ipadala nato ni sa Civil Service Commission kay gi-monitor ni nila kung paunsa nato pag-implement ang mga reklamo nga maabot sa atong buhatan, no? This is among employees. So, kung naamay mga reklamo, si bakulang, palayo, no? Pero kung naamay yun mo na, dili man ta perpekto nga mga tao. So, naatay mekanismo, naamoy mga kaduulan, reklamo against, under mo fall under grievance machinery, reklamo pod nga mo fall under sexual harassment. So, we have this human resource mechanisms na mutabang nato aron kanunay nga hapsay unta ang ato ang relationship diha sa opisina. Salamat kayo sa higayon, no, sa iyong pagpamati. Ako, ang uban sa akong mga kaubanan sa Human Resource Division, padayon kami nga mo serve kaninyo, but for now, because of kanilaging ato ang kahimtang nga naa ang coronavirus, mas gina-encourage ta mo nga kung naamoy mga serbisyo nga kinahanglan sa human resource, pwede mininyo ma-text, ma-PM, ma-messenger, matawagan, kung pwede lang diha nga mga kuan para mapadala nimo, masultin ninyo sa amua unsa nga serbisyo inyong kinahanglan, and we can attend to you. Mga reklamo, mga pangutana, mga information, pwede ra ninyo mi ma-text, ma-PM,
o matawgan. But kung kailangan og face-to-face, pwede rasad, pero atong i-observe ang safety protocol nato. So, recently, mapasalamaton ta, kay wala na'y mga na COVID positive kanato, no? So, I think ni work out yun, no? Effective ang atong set A ug set B na working arrangement. Like karon nga higayuna na ako working from home, but I still do my task, no, as your human resource officer. Ma-text ko, ma-PM ko, like for example na ay nang-apply og loan, pwede ra gyud ko ma-PM. So kitang tanan, even nag-work from home ta, padayon ta nga himo sa among mga trabaho, sa atong mga trabaho, nga we can be reached through our phone, through messenger or any other platform nga kung kinahanglan sa opisina ang ato ang mga serbisyo, atong presence, pwede na ito mahimo. Gani, online na ang amo ang pag-conduct sa HRMPSB meeting. So ang screening, ang evaluation, ang panel interview sa HRMPSB, ginahimo na nato online, no? Para less ang face-to-face, less ang mga tao nga atong maatubang. So our meetings, your division managers, mga committees, no? Ginahimo ang mga meetings kinahanglan gyud sa online na ta. So that would be all. Thank you so much. Padayon ta nga mag-amping kay para maampingan pod nato ang atong co-workers ug ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. So keep safe always. Padayon ta nga malig-on, i-boost nato ang atong immune system kay mao na gyud ni, na normal na gyud ni, padayon na gyud makig-uban ka nato ni ining ang virus, ang ato lang gyud panalipdan nato atong kaugalingon. Kung pwede, na nawagan gyud ang atong management nga magpabakuna kitang tanan kay kuha na gyud na, proven na gyud nga ang katong mga bakunado dili dali mataptan sa maong virus. So, I hope and pray nga makakuha gyud ta og herd immunity sa opisina, no? Para di na ta masakit kay isud pod baya nga magkasakit ta. Di na ta makahimo sa tagsa katrabaho. Tagsa katrabaho. So, magmampingon. Thank you so much. God bless everyone. Keep safe and healthy. Thank you. Magandang umaga, umagang kay ganda, ug maayong buntag sa akong mga kapamilya, kapuso, ug mga kaubanan diri sa Digos Water District. Today is October 4 and it's the first Monday of the month. Okay? For our Christmas countdown, it's 82 days more to go. Christmas na pod. It's our second year nga naay COVID, but then life has to go on. So before ta proceed sa ato ang announcement, let's watch again another video on COVID information.
Okay, daghang kayong salamat, Kring ug May, sa pag-search again for our mga videos about COVID. So, it's Oktoberfest daw. Sa atong normal, katong previous nga years, Oktoberfest, makita na to ang mga tao masigig inom og beer. But now, dili sa atong manginom og beer, tubig lang sa atong inomon. Okay, for our announcement for the month of October. Okay, ato ang first announcement will be kani katuning sa mga nag-primaries. So, if ever matagtaas primaries sa nag-positive, amo ang hangyo nga kung pwede, if ever mahitabo nga nag-primary contact ta sa nag-positive, as much as possible, dili na lang ta maghulat nga si City Health or si Barangay ang madto sa atong balay. Kung naatay number, i-flash lang namo sa GC ang mga respective numbers sa different barangays. Mo-text na lang ta nga mag-inform sa atong barangay nga nag-primary contact ta and then ongoing na atong quarantine. Kani siya ato ning pagabuhaton para after ta mag-quarantine for 14 days, dili ta maglisod og kuha sa atoang medical certificate. So, as mga previous nato nga mga experiences, kung dugay man gud ta maano sa barangay, so kita na lang mo reach out sa barangay kay ug maghulat ta sa ilaha, dili gyud ta kakuha og medical certificate. Okay? And then katong nahumana og quarantine, katong nag-COVID positive o katong mga primaries, palihog kog submit sa inyong medical certificate kay Kring. Kay if ever dili mo makasubmit, maminus ni siya sa atong leave. So dili siya ma-consider nga excuse absence. So katong medical certificate, mauto ang atoang attachment sa atoang DTR para ma-consider nga excused absence na siya. Okay, another announcement sa atoang Provident Fund. Atong cut-off sa atoang loan application will be on October 29. So, kana siya Friday. So, October 29, cut-off sa mga loan application sa Provident Fund. Kay pagka November effective November 1, stop sa ta kay mag-prepare na pud sa financial nga statements and all other documents nga dapat i-prepare kay by December mag-declare ta sa tuang dividends. So, again, cut off sa loan application of Provident, October 29, 2021. Okay, next announcement. This month again, the month of October, naakitay election of officers sa tuang sa Madiwad. So, kano sa kini? To be announced. So, maghulat lang ta sa announcement sa atuang mga officers kung kanus ang atuang election. So, we'll just wait within the month of October, any day the month of October, except Saturday and Sunday, of course. So, again, sa Madiwad election of officer, paggahimuon karong bulan sa October. And then, another announcement. Katong mga application for leave na to, kung pwede, isubmit na nato kay Kring. And also, katong naka-quarantine, please attach your medical certificate. And, katong mga SPL, katong adto na SPL, CTO nga mo expire, please i-avail na nato kini before kini siya ma-forfeit. Okay, atong last announcement, ang atong birthday celebrant for the month of October. October 16, aduna kitay duha ka celebrant, si Mario Ababon o si Martin Pellegrino. So, parehong taga-water resources. And then, October 17, si Mark Budes. October 20, si Brian. October 22, si Boy Cometa. October 26, si May Dasmariñas. And October 28, Sylvester Villamil. So, happy birthday sa atuang tanang celebrant sa Oktoberfest. Okay, maulang to. Daghang kayong salamat. Stay safe, everyone.